Praise God. So, ah, nagaingon diri ang mga kaigsunan sa Romans chapter 12, verse 1 and 2. Balik sa takadali, og atong basahon ang Roma Kapitulo 12. Ang daghan ng mga tao nga lahi og pagsabot sa ani nga pulong. Pero, ako saning ipaila kaninyo, nga doon na gyud ay kalainan ang kinabuhing Kristohanon ug sa kinabuhi nga walay Kristo. Magaingon diri busa hangyon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga mga halad nga buhi balaan og hinangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Dos, ayaw kamo pagpahiuyon niining panahona sa kalibutan. Kundili usbahinoon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Ginoo. Praise God. So, akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog ug magahimo ta sa mga pag-ampo. O Dios nga labing gamhanan ining takna karon akong giampo nga ikaw Dios magapanalangin kanamo samtang kami mamati sa imong pulong tuguti Ginoo nga imong ablihan ang amo Ginoong salabutan o bisan pa ang tanang mga huna-huna Ginoo mapuno pinaagi sa imong pagtudlo karon. Lord, personal ka makig-istorya sa matag usa ug panalangini ang matag usa kanamo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so ako ning timahan mga kaigsunan og the world versus the word. The world versus the word. Ang kalibutan batok sa pulong. Kay balot ang mga kaigsunan nga if we talk about the word, it is based on the word of God which is the Bible. Amen? So, karon atong hisgutan mga kaigsunan ang mga prinsipyo sa kalibutan nga supak sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Basin og dunay mga tao nga naghunahuna nga kini nga prinsipyo mao ni akong adaptahon kay murag maayo ni unya basig na kahunahuna po ta nga kini nga prinsipyo nga atong gipang adaptar sa atong kaugalingon nga kinabuhi uyon gayod sa pulong sa Ginoo. Pero nining takna atong susihon mga kaigsunan ang pila ka mga importanteng butang mahitungod sa kanang mga panghunahuna og mentalidad sa dili Kristohanon o sa Kristohanon nga natudloan na sa pulong sa Ginoo. Now, nagingon ang Biblia, ayaw kamo pagpahiuyon nining kalibutana. So, but pasabot, ang kalibutan, ang iyang pamaagi, dili mo ipamaagi sa pulong sa Ginoo. Amen? Dili tama kaingon nga nagkauyon sila. Laktod nga pagkaistorya mga kaigsunan, ang kining duha opposite. Kung unsa ang nasa kalibutan, dili na mao ang kinaiyahan sa pulong sa Dios. Amen? Basin mo ingon mo nga, na ay magkaparehas, Pastor? Dili. Nga naman, kay ang pamaagi sa kalibutan, dili mao ang pamaagi sa pulong sa Dios. Praise God. Pinakauna mga kaigsunan, morning, nagingon ang kalibutan. Your life is in your hands. Nagingon ang kalibutan nga ang kinabuhi naa sa imong kamot. Naa sa imong mga kamot nakasalalay ang imong kinabuhi. Busa pag-amping og himua nga mabungahon ang imong kinabuhi. Ingon pa ni Singkitan, ikaw ra mo'y nagdala sa kining imong ugma. Mao na ang giingon sa kalibutan. Ug daghan ng mga Kristohanon ani
Murag medyo muto usab. Kay, ang tinuod, kung maningkamot ka, makakwarta, may ka. Amen? Pag dili ka maningkamot, pobre gyud ka kayo. Makaingon po ka nga, okay sab na nga kuan. Pero, ang tinuod nga principle nga nasa Bible makaigsunan, sukwahi ni ini. Because, ang pulong sa Ginoo nagingon, ang imong kinabuhi naa sa kamot sa Dios. Amen? O I hope nga, muagri tani mga kaigsunan. Akong pamatuod sa dili pa ang bersikulo, nga atong kinabuhi na sa kamot sa Ginoo. Tungod kay ngano man, ang atong kinabuhi, gustuhon man nato nga moabot og 100 years old. Abot pa ta isa ka gatos ka tuig. Pero, kung imong tan-awon ang mga lubnganan, dili parihas og sukod. Nay gagmay, nay dagko, nay tag-as. Unsay buti pasabot niini? Dili pariha og tuig kitang tanan mamatay. Amen? Dili ta pariha og tuig. Adunay gitakda nga kamatayon sa atong matag usa ka mga kinabuhi. That's why dunay mga tao nga magbasol kay wala pa niya napakita ang iyang gugma ngadto sa iyang ginikanan tungod kay siya wala nagtagad sa iyang ginikanan samtang buhi pang iyang ginikanan. Unya pagkamatay na maghilak-hilak na dayon. Silo ami, adi sir pa nangayog pasaylo. Patay na. Ngilad po na ginaya. No? Kana bitong tao nga naigarbo makaigsunan, dili gyud na kamao mulitok og sorry. Lisod kayo na mulitok og sorry sa iyang kaugalingong baba. Ngano man, tuod kay ang word nga sorry wala na sa garbo. So, pero ang tinuod, wala gyud nakahupot sa imong kinabuhi. Ako mo ko, mga 60 years old, kung kuwaon ako sa Ginoo, makatagan ko sa sintap akong edad. Gusto ko nga kuwaon ko sa Ginoo sa akong birthday. Kaya diha man ko ni gawas, January 14. So gusto ko nga diha ko mamatay. Pero unsaon ta man nga di man gyud ta mo'y naghawid sa atong kinabuhi. Amen? Usara na ka pamatuod nga dili kita mo'y naghawid sa atong kinabuhi. Labi na nanay panahon nga kanang labi na sa mga idara na makapoy na ang lawas. Doon ay mga idara na nangandoy na nga mupahulay na sa ilang kinabuhi. Labi na makita nila mga anak na nitagsa-tagsa ka pamilya niya sila na lang. Pero kung dili pa itugot sa Ginoo, dili pa gyud ka makapahulay sa imong kinabuhi. Amen? Maunay pamatuod nga dili hawak nimo ang imong kinabuhi, kundi ang naghawid sa imong kinabuhi ang Dios. Amen? Ang Biblia mo atong pasultihon. Episo kapitulo 2 bersikulo 10. Unsay gisulti sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan? Atong tanawon, no? Kay daghang mga tao nagtuo nga ang atong kinabuhi diri sa kalibutan hawak nato. Pero ang tinuod mga kaigsunan dili tungod kay ang Dios maoy magpaubos sa tao ug ang Dios may magpataas ug ang Dios maoy naghatag sa kinabuhi, ang Dios usab maoy magbawi. Amen? Subot pasabot kani ding pag-uswag dili day na tungod lang sa imong paningkamot. Amen? Undili inubanan na sa panalangin ug pagtugot sa Dios nga kita pauswagon. Praise God. Katong wala pa ni uswag. But ba pasabot nga ang Ginoo wala ganahi nga muswag ka. Sa tinuod lang mga kaigsunan, gusto gyud ang Ginoo muswag ka. Pero wala pa ang insakto nga panahon. Amen? Nay panahon sa imong pag-uswag. Praise God. Atong basahon mga kaigsunan, Episo 2 10. Ningon diriya mga kaigsunan, kay kita iyang mga binuhat
hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Kanang managawi ay mo kalibog mao na ang pagbuhat. Amen? Atong kinaiyahon ang pagbuhat og maayo. So unsay giingon sa Biblia? Binuhat kita sa Dios. No? Hinimo diha kang Hesukristo. Bot pasabot. Nahitabo nga niya kita karon, it is because of Jesus Christ. He is the Word. And the Word was with God. And the Word was God. O kining Word, mga kaigsunan, nga giisgutan sa pulong sa Ginoo, mao ni hinungdan nga nabuhat ang tanang mga butang, lakip ikaw ug ako. Amen? O kini nga word in John 1 verse 14 nag-ingon, ang pulong nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Nga mao si Hesukristo. Now, gihimo kita di ay pinaagi kang Kristo. Amen? So dili ta makaingon nga kita nilusot ra tag kalit sa kalibutan way naghawid sa atong kinabuhi. Hawak nato ang kinabuhi. Dili. Hawak nato ang imong desisyon, pero dili nato hawak ang atong kinabuhi. Amen? Kung mo desisyon ta nga moadto ko karon dili ko mo simba, makadesisyon ka because hawak nimo ang imong desisyon. Pero ang padulngan sa imong kinabuhi dili nimo hawak. Doon ay mga panahon nga dili nimo kontrol ang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Mao na nga dili kadawat ang uban nagtubok, no? Kato si Angelo Reyes, military general, wala siya kadawat sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ug siguro na siyang kasing-kasing ang pagbasol. Nagtubok siya. Si Judas Iscariote, sa dihang nagbasol na siya, nagtubok siya. Ngano man, tuod kay dili niya hawak ang iyang kinabuhi. Amen? Praise God. Dili nato hawak kung unsa ang mahitabo nato sa unahan sa atong kinabuhi. Mao nay tinuod mga kaigsunan. Busa, dili ta mo tuo mga kaigsunan nga ayo imo nang kinabuhi. Ikaw may bahala ana. Abi niyo igsuon, kana nga pagtulunan, mao na ang pagtulunan sa mga mananap nga way tag-iya. Kabalo mo, si usa ba ni duol nga tukang kabaw niingon siya, "Baw. Sus, kadako-dako nimo baw kung imong nang bugtuon ng pisi, mabugto man gyud na. Kagamay-gamay ra na nga pisi, di na nimo mabugto." Nya niingon dayon ang kabaw, "Sige lang usa. Magsabsab lang ko diri pasagdi lang ko. Kay ganahan man ko mosunod sa akong amo." "Sunod sa imong amo, bisag bunalan ka." Yun ang kabaw. "Okay raman, wa may problema. Kay siya may tag-iya nako." Pagka taod-taod mga kaigsunan, ningon si usa, "Sus, muuban pa ka nako dito sa lasang, way tag-iya nimo. Way manghilabot nimo, way mubunal nimo. Way mohikot sa imo." Paglakaw sa usa mga kaigsunan, kalit lang ni paka ang buto. Bang bang bang. Bang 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 bang. Unya, nitambling na dayon ang usa pabalik sa kabaw. "Baw, tabang baw. Gipusil ko." Ningon dayon ng kabaw, "Mauna sa ako wala ko'y problema. Kay bisan kining pisi nga gihikot sa ako anay mubugto ani nga tao, manubag sa akong agalon. Kay naaman ko'y tag-iya." Igsoon, dili nato na kinayahon ng magkinabuhi nga walay tag-iya. Amen? Dili na nato nahon-naon nga ang kuno ng atong kinabuhi ato gyud tanan. Nganuman, kay si usama kay sunan mas delikado pa hinuon ang iyang kinabuhi tungod kay wala man siya tag-iya. Amen? Pag moingon, kinsa ning patong naglutaw-lutaw diri sa danaw? Amen. Wa man ay tag-iya, diha man na sa danaw, pusilon dayon. Kay wa may tag-iya. Igsuon, kung gusto tang muikya sa Dios,
Kung kay naghuna-una ta nga daghay kayo manghilabot sa ato sa pagpangalagad sa Ginoo, mas damor pa hinon atong maeksperiensyahan kung mugawas ta sa Ginoo. Amen? Wala makitag-iya. Kisa may manilipod sa imo. Kay wa man kay tag-iya. Nagtuo ka nga ang yawa mo atiman sa imo ha. Dili. Nagingon ang Biblia, ang yawa ni anhe diri pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Maunay yang misyon. Dili pag-atiman nimo. Amen? Maunay yang misyon. Apan ang Ginoo ni anhe diri aron pagkinahatag og kinabuhi nga walay katapusan, subot pasabot. Mas maayo siguro nga ang atong kinabuhi atong ipapanag-iya sa Ginoo. Amen? Praise God. Dili ta maguna-una nga asos. Kanang kuan, kini akong kinabuhi, wa may makabuot na ako bisa atong ginikanan. Wa may makabuot na ako ana. Kung asa ko padulong, ako may magpunto sa akong kaugalingon. Pero ang Biblia nag-ingon diri deny yourself and follow me. Amen? Imong i-deny ang imong kaugalingon ug musunod ka sa Dios. Kanang ingog follow me, lisod kayo na mga kaigsunan, tuod kay dunay mga butang nga dili nato kaya nga kayang buhaton sa Dios. Kung iyang nabuhat mga kaigsunan ang pag-ambak gikan sa pangpang, ang ato mabuhat ba kaha? Pero nag-ingon ang Biblia, by the grace of God, mabuhat nato. Amen? Amen. Panalanginan o gubanan ta sa Ginoo. Praise God. So, I hope mga kaigsunan nga dili ta nagkinabuhi nga walay tag-iya. Amen? Dili ta moingon sa atong kinabuhi nga ako ning kinabuhi way magbuot nako. Ayog tuoan ang moingon niya. Basta walang taong maaapakan, go lang sa buhay mo. Hawak mo ang buhay. Tiyan ta maigsoon. Basta mahawid kasi mong kinabuhi, doon na gyud kay tao maapakan. Doon na. Ngano man, ang imong kinabuhi dili perpekto. Ang kinabuhi diri sa kalibutan giingon sa mga scientists is kanang by means of survival. No? By means of survival. So, what if kung gutom na kakaayo, gusto nimong mabuhi? Ana, dili ka gusto mo give up, gusto nimong mabuhi. Gutom na kakaayo, unya kamo na lang duha ka buok sa imong best friend na bilin sa tibok kalibutan. Si Chris Ann. Yan ang best friend mo na bilin og siya. Tapos, wa na kay maka-online. Gusto mga mabuhi. Tanaw na rin kang Bino. Si Bino ang nabilin diri Nag-ingon ra ba itong uban nga, nindot kuno kanon ang tao. Para mabuhi ka, kinahanglan nimo pildihon ang imong kauban para ikaw mabuhi. Para mabuhi ang uban, kinahanglan ka magpakamatay. Mo man ang gibuhat ni Jesus, asa ka nga side ana, ikaw mo imo patay or ikaw magpakamatay. Sa karon nga panahon mga kaigsoon, wala na kung panahon nga magluoy-luoy pa. Pero sultihan ta maigsoon, ang Biblia nag-ingon nga atong higugmaon ang uban. Amen? Praise God. Sa karon nga panahon, tinamay na ang mga tao nga mapainobsanon. Tamayon, bugal-bugalan. Tuot kay muingon ang uban, kuwang-kuwang na siguro rin tawa na binuangan na pasayloon pa manggihapon. Mao man na ang kinayahan karon sa kadaghanan. Pero kung ikaw musukol, good ka na. Fight! Away, pareha kang ray-ray. Kuan sa iyang kuya, ingon ni ray-ray, kahila ko niya, fight! Kalito ko siya, fight! Muaway na siya. Doon ay mga panahon, mga kaigsunan, nga murag maka-adapta sa kalibutan. Amen? Pero ang Biblia nag-ingon, nga deny yourself. And then, natong makita diha mga kaigsunan that our life is in God's hands. Siya lang ang naghawid sa atong kinabuhi.
100% hawak niya ang tanan. O kung siya, ang pareha ba sa atong maestra, kining mga estudyante, ako hina mo kanang sa math bitaw, sa mga subject, hina ako, pero na ako'y sikreto nga nakaplagan mga kaigsunan. Walay lain nga nagmugna sa imong grado, imong maestra. Amen? Unya, niya pa yung mga hina o pangutok, kontrahon pang maestra. Bugal-bugalan pang maestra. Drawingon ang maestra niya, butangag tango. Amiguha kayo ninyo yung maestra. Tapos, tagayin ninyo, mangga ka na bitang, mga mangga bitang matagak dong. Hinlo eh, hatagay yung maestra. Oh? Diba, makaingan uy, ako mo tanin ibagsak ning akong estudyante. Ako na ning kuanan kay wa nay mangga. Sabi ninyo igsoon, kung nakahibalo ka nga ang Dios mo'y tinubdan sa kinabuhi, kung nakahibalo ka nga ang Dios mo'y tinubdan sa panalangin din, imong suuron ang Ginoo. Amen? Imong tagaan og favor ang Ginoo. Kung ang Dios naghatag nimong favor, din hatagan po nimong favor ang Ginoo. Dili lang puros balibad sa bulhaton sa Ginoo, kundi taga isa pug panahon nga ang Dios kanang malipay sa imong kinabuhi nga mulakaw para sa bulhaton sa Ginoo. Amen? Wa gay tao ba nga dili malipay kung tagaan. Dunay mga tao mga kaigsunan nga garbuso pero sulod siyang kasing-kasing malipay gid siya nga tagaan. Kay kasagaran ko nung suoton nga sinina mas nindot ko tong hinatag. Kaysa pinalit. So, abi ninyo mga kaigsunan, kung ingana imong sikreto nga imong pahimuton ang maestra para mudako imong grado, imo gyud nang mabatunan gyud na nga mudako gyud ni ang imong grado. Nganuman kay imo manghimo ang maayong butang para sa imong maestra. Simple na sa Ginoo. If you give God a favor, then God also will give you a favor. Amen? Praise God. So kinabuhi nato nara sa Ginoo, then ato siyang pahimuton. Amen? Haba hinuon nga dito na hinuon ta nakatuon sa mga butang. Unya mo ingon, ikaw ra gyud ang akong kinabuhi. Ikaw ang akong kinabuhi niya pag magminyo na. Manglupad ng mga kaldero, mga plato. Di na tinuod mga kaigsunan, naara na diri sa dila. Ang tinuod, igsoon nga makahatag ka na itong kalipay, labi na sa kaminyoon, si Kristo nga naghatag o tinuod nga gugma. Amen? Di ta pa ilad, anak, mga people. Praise God. So, padayon ta mga kaigsunan, ikaduha. Nagingon ang kalibutan, believe in yourself. Tiwala lang sa sarili mo. Daghay mga tao, mga kaigsunan, nga kanang mudasig sa uban, tuuhi lang nga makaya na nimo. It is a kind of faith nga ang padulong lang sa tao. Praise God, kinahanglan naman tay kumpiyansa sa atong kinabuhi. Pero kumpiyansa tungod kay na ang Dios sa ato, dili tungod kay mahimo nato. Amen? Ang Biblia nagingon, believe in God. Ang kalibutan niingon, believe in yourself. Pero nagingon ang Biblia, believe in God. Praise God. Tuuhi ang Diyos. Og nagingon ang Biblia makaigsunan sa John chapter 20 verse 29, no? Juan kapitulo 20 versikulo 29. Ningon diri og si Jesus mingon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakita ngani na nagpakatuo. Nganuman tungod kay si Thomas dili mo tuo nga buhi si Jesus. Apan sa isa ka panahon nakita niya si Jesus ug niingon siya, si Jesus, ituslok ang imong kamot sa akong kilid ug sa akong kamot nga agi sa lansang sa
lansang nako sa cross. Pagtuslok ni Thomas niingon na siya, Ginoo ug akong Dios. Niluhod siya. Unya niingon din si Jesus, nituo ba ka kay nakita nimo? Bulahan ang wala nakakita apan mituo. Believe in yourself. Nag-ingon ang kalibutan apan nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Believe in God. Tuohi ang Dios. Amen? Nag-ingon mga kaigsunan ang Mark chapter 16 verse 16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili silutan. Praise God. Dunay mga tao nga dili na nituo sa Dios apan nituo sa ilang kaugalingon. Ngano man tungod kay mas nidako ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingon ug nawala na ang pagtuo sa Dios. But suddenly, dunay mga scientists nga nakadiskubre nga tinuod dunay Dios. Ningon si Michio Kaku mga kaigsunan, a famous scientist ningon siya. Ningon siya mga kaigsunan nga ining there is a real God of the universe. And this God who established the natural laws, this is also the real God that controls the universe. Ningon siya nga ang nagbutang og mga balaod nining kalibutana mao ang tinuod nga Dios. Ug ang nagbutang nining balaod sa mga natural nga mga balaod mga kaigsunan mao ang tinuod nga nagkontrol sa tibuok universo. Pag niingon siya, if you can explore the mind of God, you can explore the higher intelligence. Kung imong masabtan ang hunahuna sa Dios, imo usab makuha ang pinakalalum nga pagsabot sa tibuok universo. Nganuman nakaingon man siya, it is because ang ilang pagtuo igsoon nga walay nagabuhat sa mga butang nining kalibutana. Pero nag-ingon ang usa ka balaod mga kaigsunan, kung dunay binuhat, dunay nagbuhat. Kinsay naghimo ana nga balaod o kinsay nagsulat ana. Walay lain ang mga scientists. Pero ang mga scientists rasab mismo mo'y miguba sa ilang teorya nga kung dunay binuhat, dunay nagbuhat. Nagpasabot ba kini tungod sa ilang kalam? Wala. Nagpasabot kini tungod kay ilang gisaligan ang ilang kaugalingon. Wala sila nisalig sa Ginoo. Amen? Igsoon, importante nga ato gyud nga tuuhan ang Dios, dili nato tuuhan ang atong sulti kanunay sa atong kaugalingon. Kay ang atong kaugalingon kanunay nagdiktar sa mga butang nga makadaot nato. Tanawara, bisan na kahibaw na nga kini makadaot yun ni sa lawas, mao mo gituyuan. O atong kuan, atong sa time ni Duterte daghan kay nga matay. Bisan og ingno na nga mamatay lagi ka basta mo apil ka ng mga ingana. Di gyud pa to, di na nga matay. Unya karon kay balo na nga nitambok na sila, maayo nagpanglawas. Nibalik na sab. That's why, nag-anam na sa buka, ngilad ang panahon nato. Sa panahon sa kagabion, dili na sub-safety. Tungod kay daghan ay mga tao. Tungod kay ang source sa krimen, ang tinubdan sa krimen, mao ang kanang bisyo. Wala na yung supply ang mga batanon sa bisyo, mangawat. Manulis, mupatay. Para lang makakwarta. Bisan og nakasiguro sila nga dili gyud maayo ang ilang padulngan, ilag yung gibuhat. Ngano man, sugo sa ilang kaugalingon, but pasabot ang sugo sa atong kaugalingon, maghatod ka nato ngadto sa dili maayong butang. Amen?
Apan ang sugo sa Dios naghatag og kinabuhi. Amen? Praise God. No? Doon na may mga pulong sa Ginoo nga dili lang spiritual kundi physical, no? Andaman ta og mga pagkaon nga inandam sa Dios para atong kaunon bisan asa ta paingon para ta mabuhi. Pero may mga tao dili kanunon pero kaunon. Kanunon dahil ng aso pero kaunon man lagi. Ano na una? Lain na nagpananaw. Magkalibot-libot na dayon. Ngunya, manghasi na dayon. Mangita na dayon kaway. Ngayon sa man to, abuutan man to kayo. Ay, nakakuan man ko, nakabagit. Ngano man, nadaot ng utok tungod kay nikaon sa dili kanunon. Yatagan ta sa Ginoo og mga butang aron magamit nato. Gitagaan tag mga pagkaon. Igsoon. Ang tinuod mga kaigsonan. Ang mga pagkaon ining kalibutan nang gihatag sa Dios dili yun makadaot nato. Amen? Pero ang tao naghimo og iyang kaugalingong pagkaon. Munang daghan na kayo nga sakit ang lifestyle nato. Ngano man tungod kay puros na mga pagkaon nga dili natural nga pagkaon. Nanagay gihimo karon nga karne nga artificial nga karne made in China. Tiwas magbantay na kay made in China man di ay. So, mao na mga kaigsunan nga dunay plano ang Dios nato nga maayo. Pero atong mga desisyon ang tingog sa atong kaugalingon naghatod kanato ngadto sa pagkadili masaligon ngadto sa Dios. Apan nagingon ang Biblia sa Juan 5:5. Who is that overcomes the world? Kinsa man ang makapildi sa kalibutan? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. Kinsa kuno ang makapildi sa kalibutan? Kadto lamang nituo nga si Jesus mo ang anak sa Dios. Amen? Igsoon, we should not believe in ourselves. We must believe the God who created us. Kasi ako'y nagbuhat, amen? Mutuuta nga kita binuhat rasab. Ang nagsultipod, binuhat ra. Atong tuuhan katong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay siya mo'y makahatod kanato ngadto sa lugar diin ang Dios magpanalangin sa atong kinabuhi. Praise God. Don't believe only in yourself. 50% lang na siya. Need man nato nga natay kadasig, pero kadasig nga nagikan sa pagtuo nga ang Dios nag-uba nato. Kaya wala tayo mahimo kung wala ang Dios. Amen? Praise God. Only the one who believes that Jesus is the Son of God can overcome the world. Do not believe only in yourself, but believe in God. Amen? Ikatulo, speak what you want. Sulti, bisag unsa imong gusto isulti. Kay imo nang kinabuhi. Mo na siya ang gisulti sa kalibutan. Pero, unsay gisulti sa Biblia, speak with grace. Dili ta magpasigarbuhon mga kaigsunan. Amen? Dili ta maghunahuna nga away makapugong sa akong baba basta ako musulti na. No. Nagingon gani ang Santiago nga bukaduhan ang atong mga baba. Kita sab mga kaigsunan, ato pod kontrolon ang atong mga baba. Amen? We should not only speak what we want. Kung unsay atong gusto, atong isulti. Dili na mao. Kung dili atong tumanon ang pulong sa Ginoo nga sulti pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen? Kana bang nisulti ka nga dunay kaluoy tuod kay gikaluy-an ra pug ka. Amen? Dunay istorya sa Biblia nga kanang ang tao nga dako kay utang sa hari. Grabing luhod-luhod niya nito.
Mangari pasayloan taon ko tagaay ko kanang kuan kapasayloan dili sa gigo kabayad karon. Naghangyo siya sa hari. Unya naluoy ang hari saya diningon siya nga, "O sige, wala na kay utang." Ayaw na pangutang. Balik ta dito sa imong kuan. Gipasaylo na ka, wala na kay utang. So nigawa siya, paid na ang iyang utang because of kaluoy sa hari. Dili kay nakabayad siya kun dili gikaluyan siya sa hari. Amen? O sabta ha. Pag abot niya dito sa unahan, nagbakta siya na sugatan man to niyang naiutang sa iya ha. Yang gisukot. Niya nagpakiluoy pod sama sa iyang pagpakiluoy sa hari. Pero unsay gihimo niya? Gituok niya, dili ka kabayad karon ipapriso ta ka. Then dunay sulugoon sa hari nga nakalabay sa iya ha. Nakakita o niya nitukan sa hari. Pagkahibalo sa hari mga kaigsunan, grabe yung suko ah. Gipasaylo nako siya, apan siya wala ni pasaylo. Gipatawag niya kadtong iyang gipasaylon. Ingon siya, "Ikaw ako kang gipasaylo sa imong utang, wala na kay utang. Pero ngano man nga imo pa mang ipapreso ang nakautang sa imo ha." Praise God. Dunay lesson anak sa ato ang mga kaigsunan. Amen? We are begging for forgiveness to others. Naghangyo kita nga pasayloon ta sa uban. Pero sa dihang dunay makasala nato, dili ta ka mao mo pasaylo. Sa pag-abot nato sa simbahan, naghangyo ta, "Lord, pasaylo ako sa akong mga sala." Then gipasaylo ta. Amen? Paid. Walay daghang istorya, walay daghang kuskus balungos, murag Palawan. Gi-ex niya ang tanan nimong utang. Amen? Wa ka kahibalo nga ang rason nganong gi-thank you niya ang imong utang kay aron pud ka mo forgive pud sa uban. Amen? Praise God. Kita dali ra ka ita mo irok og tao. Dabi magkadugay sa pagpangalagad sa Ginoo. Dali ra kahit na makahimo sa paghukom sa uban. Labi kanang grabe ka perfectionista. Labi dili ta gusto ang uban masayop. Pero sa imo kung masayop ka okay ra. Bug masayop ang uban daghang ka kay yaw-yaw. Pero sa imong pag masayop ka hilom ra gyud kaayo. Dili na siya mao mga kaigsunan. Buhata sa uban ang gusto nimong buhaton diha sa imong kaugalingon. Amen? Kay buhaton sa Dios kung unsay imong gibuhat ngadto sa uban. Kung wala ka ni dawat sa uban, ang Ginoo sa dili jud mo dawat sa imuha. Ingana ra ka simple mga kaigsunan. Busa dapat natay pulong nga dili mapa sigarbuhon. Amen? Dili ta magpasigarbo sa atong kaugalingon. Padayon ta mga kaigsunan. So, Ephesians chapter 4 verse 29 ingon, "Do not let any unwholesome talk come out in your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen." Ayaw pagpataka og sulti nga dili maayo nga mogawas sa imong baba. Apan kadto lamang makatabang pagpundar sa uban. Amen? Kanang koreksyon makatabang man na. Amen? Pero kanang pagpanlibak di na makatabang. Amen? Praise God. So, kita mo istorya mga kaigsunan sa mga tao, atong paningkamutan nga makabase diha sa grasya sa Ginoo. Praise God. Ang upat mga kaigsunan, you only live once, live as you please. Kaisa ra ka mabuhi, mauna nga pag kinabuhi nga kanang malipayon ka. Mauna ang gusto sa kalibutan. Nay, tay, gusto ko malipayon, diri ko magmalipayon, ayaw ko buti. Dili lagi na maayo ng mangawat na. Ayaw ko buti kay diri ko malipay. Kaisa ra kuno ka mabuhi, mo nang paningkamuti nga malipay ka. Praise God. Pero sultihan ta kay son, diay mo hukom nato. Amen?
much better nga atong pahimuton ang maghuhukom. Kaysa panahon sa paghukom, ang Dios mo desisyon nga makapalipay ka nato. Siya ang mubalik pagpasidungog nato kung ato siyang gipasidunggan. Amen? Praise God. Ang word sa Ginoo na ngayon, you only live once, live as God pleases. Kaysa lang ka mabuhi ning kalibutan na pag kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Amen? Asa imong pilion? Mahimuot ka? Apan ang Dios dili mahimuot? Or mahimuot ang Dios bisag dili ka mahimuot? So, mo na mga kaigsunan, kinahanglan nato sabton nga dili day atoa ang tanan. Amen? Importante nga makapasidungog kita sa Dios nga nagbuhat sa ato. So nagingon ang Acts mga kaigsunan chapter 20 verse 24. However, I considered my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task testifying the good news of God's grace. Ningon siya, akong gipakawalay bili kung unsay ani ang kanako, ang ako lamang nga mahuman nako ang lumba ug makumpleto nako ang tahas nga gihatag sa Dios nganhi kanako nga mao ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Praise God. Si Paul mga kaigsunan dato, si Paul teacher sa balaod, estudyante siya sa sa usa ka pari mga kaigsunan nga si Gamaliel, ug naa na sa iya ang tanang kaalam, nasabtan niya kung unsa ang pagpadagan sa panggobyerno sa Israel. Pero iya kinang gibiyaan ang tanan ug nisunod siya kang Kristo. Abogado siya. Pero iyang gikalimtan ang iyang pagkaabogado ug nisunod siya. Ingon nga sulugoon ni Kristo. Ikaw sa imong kinabuhi. Boastful pa ta nga nahimo tang ingani karon. Pero sultihan ta kay igsuon. Walay pulos ang pagpahimot sa atong kaugalingon kung pag-abot sa unahan masayo prada ita. Apan mapuslanon ang pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Amen? Praise God. Dili nato kalimtan nga pagahukman ta sa Dios maayo ug daotan natong binuhatan. Busa mas maayo pa mga kaigsunan nga atong mas maayo pa mga kaigsunan nga ato nga pahimuton ang Dios pinaagi sa pagpasidungog o pagbuhat sa iyang kaubuton. Ang kinalasan mga kaigsunan, the world says, follow your heart. But the word of God says, follow God's heart. Anong nabantayan mga kaigsunan niya? Ang world more on sa atong kaugalingon. Amen? Apan ang word of God more on para sa Dios. Inga na, asa dapit ang atong kinabuhi? Para ba sa Dios or para lang sa atoa? Praise God. In Psalms 119 verse 2 and 3 yun, blessed are those who keep His statutes and seek Him with all their heart. They do not do wrong but follow His ways. Sa 119 verse 2 and 3, nag-ingon diha, bulahan ang mga tao nga nagtipig sa kabalauran sa Dios ug nangita niini sa iyang kasing-kasing. Praise God. Ang blessed ay kadto kunong nag-follow sa Ginoo. Amen? And he do no wrong but follow His ways. Ang nisunod sa dalan sa Ginoo maoy pinakabulahan nga tao. Amen? Tungod kay ang diri sa kalibutan, makabot mo man ang tanan, igsoon, diri sa kalibutan. Pero pag-abot sa hukom, mga igsoon, dili na, pwede nato ang kunon, ang tanan natong nabatonan. Amen? Bilin rin nato tanan diri. Sa pag-abot sa hukom, wala kay dalhon nga kwarta. Siguro kung naapay madala nga kwarta, na siguro politiko, mayon, Lord, pila man imong pangayo kung para di lang minimo impirnohon. Naamang ko'y kwarta diri dala.
Pero dili na mao makaigsunan. Dili nato masubornohan ang Dios. Amen? Masubornohan, mapahimuot lang nato ang Ginoo sa panahon sa paghukom kung diri atong usbon ang atong mga kinayahan ug atong kinabuhi. Ato nang undangon na mo follow ta sa kung unsay atong gusto diri sa atong kasing-kasing igsoon. Apan dili na mao sa pulong sa Ginoo. Lord, noon siya nahigugma magyud ko pag-ayaw niya. Unya sayop nga paghigugma. Tapos musupak na lang yung kaspulong sa Ginoo kay nahigugma ka niya. Pero ang Biblia makiksoon nagingon, follow God's heart. Iksoon, gusto ba ka nga mapahimuot nimo ang Ginoo? Amen? Praise God. Buhata kung unsay gusto nga ipabuhat sa Ginoo. Kay aron mahimuot ang Dios nimo. Amen. Praise God. Akong gangyo ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah.